Maayong buntag, mga igsuon, nahuman na gyud ang among pilgrimage sa Holy Land. Salamat sa Dios. O karon, please allow me nga mupaambit ninyo sa akong pamalandong sa summary sa akong observation sa Egypt. Unsa man, ang akong general observation sa Egypt katong didto mi kay ang atong mga igsoong Muslim sanglit naaman sila within Ramadan, so daytime magpuasa sila, di sila mukaon. So kanang dapit na sa mga 5:30 diya naman sila magsugod og kaon. Akong nabantayan nga ang mga Muslim magbutang sila long tables dito sa sidewalk ug kutob sa mulabay ilang dapiton ug pakanon. Natandog ko kay honestly wala ko sukad kakita sa ingon ana kalalom nga generosity. Ug didto ko mas mibilib pagyud sa atong mga igsuong Muslim kay kana bitawng ilang fasting. Ilag yung gi-delay ang ilang appetite nga mukaon. Tungod kay lalom kaayo ang ilang pagsunod kang Allah. Mga igsuon ingon ana unta ang level sa atong pagsunod kang Kristo. Lalom, transcendent, going beyond. Mao nang kita na amapoy mga commandments ang Dios kanato. Kumusta man ang atong pagsunod? Sama ba kalalom sa atong mga igsuong Muslim sa ilang dedication and faithfulness to follow their God? So far, mangutana ko, unsa man kalalom ang imong pagsunod karon sa mga gipangsugo sa Dios kanimo? Sige daw, palihog kong evaluate. So, hinaot pa unta, before ta matulog kada gabi, mauni atong iampo. Mauni ang gisulti ni Jesus sa Ebanghelyo gahapon. Dara, Amahan, nabuhat nako diri sa kalibutan ang mga butang nga imong gipabuhat kanako. Amen. Ingon ana unta ta kada gabi, na-accomplish nako, Lord. God bless.